Nga naman da. Ikaw na da. Kaya basag ni banakan simba ko. Anak. Panda pa na. Kaya mo na yung bantay. Walagi. Pagampo diha. Walagi na. Nawa na ka. Hoy, nawa na ka. Mga si Panda. Ani una. Tipas dari. Oh, dari pikas. Kaliwa. Sige, isog ka. Baka gamay. Wa. Isog ka. Wara kang Panda. Bas Panda nang bayot. Yan. Logo? Isus, semutik itlog ni Panda nagpalaban pod. Samay ka? Bayot si Panda, putik itlog. Nadlag na pasumay lang maghawhang-hang oh. Hi guys, mazong hapon. Kuna pod ni. Ato demis kon guys. Ato demisa amang dyan. Kay magkuha mi dato kuan pa sa manguha pug mangita pug na mga binuungan kay manguha pug bagol. Kami sa Alits. Demi magtikuan. Yan na asar to sila pa manunod. Diya kay sayang hayahada nagkasada orang hinluan na Kuya wag gani atong gobernador no. Nay nanghinlo na guys sa katuwang nagtrabaho tupad. Nay sa kasada limpyo. Kuya mang limpyo sila. Tulingan. Natay labas, tulingan. Diri guys. Taray mga baligsa daring isda ris bukid na. Tulingan ko no. Natay labas, tulingan, isda bra isda. Natay labas, tulingan, isda bra isda. Tara na. Tugas na. Kamong dapat pag hinawira diri. Sige na. Hala gisunod ba katong sako? Katong pao. Wa. Pagdaka rug sudlanan le. Oh, mo ba panis Panda bag bunuan sa kapanda. Ang panong na dati so dai. Sudlanan. Oy, ikaw kabang, uli kabang. Masuk-kusog-kusog. Le! Pagdako ng sudlanan, le! Itong bulong sila bato ate niya. Guys, diyan nami dari sa patanan juga mong para sa usanan las para mi sa una guys na. Mazo kay mga kakawza ng green na pagbuyag dahon. Na pero di gapon ka para sa usahan di na pwede para sa usan guys kay arang kadaghang kasugsa nga sugsug na mga kenut. Bukan. Pas yanak. Pagpahibay-hibay. Paano sila salian na to Masalian na si Alits guys. Nauna na kasug mang lakaw to Magutod na ba? Kasug sila mang lakaw doha gibijaan ni alian si Alits. Kasug manakaw. Padis kabang. Na, dira na hinong ko. Ay, tas kabang ni una na. Halakabang na ita, halakada na iro da. Aray na balik ka sa kasi Panda. Panda. Pasapin ko makanay motor ma. Ano guys. Biglang hinduas mga kuan man tagi hinlo. Tatsura man bakit zuno ni kay tuloy ni ka kilometro. Hinlo man. Taplin mo. Taplin. Kaya ito na miss kuan lasang. Diya guys, diyan na miss kuan, bukid. Lasang di ay. Hala. Nabay signal. Ikaw Panda ka. Hinahira Panda. Pagpantay mo, narabas iba na kendani. Kay lasang na guys Mani mga agian. So si Imi kini nakatakakuan li ang agakis Malapyo ma. Ali nak, kini kakagiran ng bato. Nagduha guys. Oh Panda. Ito na. Panda, nahadlo ka? Mantali may daha. Linak.
Ano guys, diyan na jud Miss Bukid. Ha? Nga naman? Wa lagi pagampo diha, wa lagi na. Nga naman da, ikaw na da kay basig ni banakan si bako. Ano? Panda pa na kay mo na yung bantay. Sabi kadlakan nimo panda, nga naman ka? Kau, una? Li kay dagang wakwak. Kaya ra nimo nak? Nawa na ka. Hoy, nawa na ka mga si panda ani una. Tipas dari. Oh, dari pikas kaliwa. Kani bang kawa man. Mas panda ni balik kay wala mo imong daan. Dara guys sa pagaman. Bukas panda oh. Dari dito no. So una kaning sa paara ning kakusog makaanod ni. Karon wa na inay na. Manin sa paa guys padung sa among basak pasubos. Pero arang lasanga din hina. Arang kalasang kaadyo man ay puting bato des ibabaw. Ay nila dani na ibanakun. Madluk. Ikadluk kaning lugar guys ngari gyapon mi. Ali na. Ito na piti-piti da. First time pa na makangari guys sa dihas pagkuan. Pagbagzo kay nari ko dari des niagi katon nga zo mig lubi ni Manong Aloy. Kung to'y bagzo. Ja. Mao ni guys ag ilang kwan oh. Grabe hindi pagdami sa bagzo dani. Nagjang kamalig, nahagma di ay ning gamay nagjang kamalig nawa na katong di taas. Ja. Ko anong kahoy. Na guys mga kahoy na tumba di ay mga mangga. Mga tumba, nagkahoy. Kaya damit sa gipod sa kuan. Nasa pakidawidan ng mga hita-hita kay masama din mong kamot ha. Pinya ni mama. Ha? Oh, pinya sa kahawid. Lala po si bago di ay guys, ubaligja ra. Nang bago oh. Pero nazig nang wag bago ron guys kay mahal lagi ko nun ah. Nang bago gitapok. Hara magang mama yan ah. Ha? Hagi mong mama. Yara di ah. Daka. Kulit kayo ang angin sa sako. Pinakpaka naman day. Lagi. Dali ta kayo buto tayo mo dung ang kumaklay. Lagi. Kana tulid na nang tulak ka na pandali baro ka ka. Ko ba una na dito ba da. Uli sa dagda nagpasaway pagka. Umot tay baboy ro na may babuyan guys. Ang garoy galit so ah. Dukdo. Di na. Serious mi ako na pilok do guys kay nagwala mang lakwan. Laban pod. Ha? Kasi ito yung warang laki anak na. Kuwang pag isa ka to eh. Ako rin mitiwas. Di, libre ro. Oh, silis tate. Ako na pod. Wala yung ido na sini kami rin. Asa man to sila? Kaya tagbay niya. Ari ka yun yung Wala ka tang bahay kada ko gudyan na. Yang! Sa! Amin nga na ka, ano na? Uy, dali ka wamin ko. Video ka na? Ari ang anak ang tanin eh. Namo amin ko. Ikaw dili, di ka mo amin. Amin nilo naman kay. Medyo ili, munta na ba na sa Alma? Desa yan. You are so beautiful. Diyan namin guys, ako na pinag to guys. Kay luipos alit sa gubakan. Di ako na pilok do. Monig pao guys, nagagano nagabot. Dara guys, look to me guys. Oh. Kuan ka nang dapat isa kasaktan. So beautiful. Kasama mo dai. Panda.
puti kang itlog panda diyan na mahaway sa ami guys. Ug lakaw. Darang mukong sa ami kay kapoy lagi magbaklay. Ag si panda putig itlog oh. Tawanan hawa dia. Gamay ningon na. Paisag-isog ka baka gamay. Wa. Isog ka wara kang panda bas panda nang bayot. Diyan nang namutig itlog oh. Isus, mutig itlog ni panda nagpalaban pod. Gamay ka? Bayot si panda, putig itlog. Nadlag na, pasumay lang maghawang-hang, oh. Pasumay ko hang-hang kay nadlag. Put mo panda ka. Sumangil ka panda. Sumangil, oh. Ikaw, isig ka, wala ba kag kuyamad? Pau, anang anong tibasin. Oh, kada ba kanay kamo tanaan. Na. Kahit man. Kahoy. Guys, namo na kadaghan na. Ha? Nagana na pa isang matigbas. Ini ko ni pau, bawon sa isang lugar. Mama ni guys, murag bagsag dahon pa. Guys. Kailangan guys, ano na sa gawa. Ito guys, kay kuan. Pas udas, kay hindi mo luto. Kadakit lagi sa. Ano guys, agbuko ng itiluan. Pagkana oy. Guys, tara. Dit na, mo na ni guys. Pau. Lamay le? Tilaw na, kung paano makakatilaw na ni Pau? Huwag na akong tataon.